Center Academy sa Dakbayan sa Lapu-Lapu gibuksan na. Libreng makapa-enroll ang mga upunganon bisan high school graduate o interesadong makatrabaho sa call center. Walay age limit bukas kini bisan sa medyo taas na ang pangidarod. Ug sa usa ka lawak sa Hoops Dome tapad sa e-library gipahimutang ang maong call center academy pinaagi sa pangtabayayong sa usa ka dakong call center sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Sunod lang sa duha ka semana ang session ug kung mahuman kini sa mga tinun-an, hayan garantisado siyang makatrabaho sa call center. Na may ubang company na dili na mo dawat after 30 years old, kini dako kay chance kay no age limit. Bisag senior citizen ka, pwede pa. So I tried to apply karon. So God's will, nawat ko for the first training, initial training. I am expecting ma-hired me because of this training here.